Hello mga kayot-yot na kami dere sa Isabel. Mo ni siya ikuan dere kanang seawall nila. Kaming among gi-arian. Check out dere mo ni siya. Kana nagdagan kayo dito ang isda nga usa to nga klase ng isda kol? Koy. Mga koy. Mo tay mga koy nga mga isda, grabing daghana kaayo. Mga kayot-yot makalingaw kung naa dere magsuroy, mga bata lingaw gid kaayo. Kay nagdagan kayong isda nga. Sige og langoy-langoy. Basta pa mga tiguang, malingaw po. Sila kay bata ra ang malingaw. Libre ni diri away bayad. Ngani diri adol sa kuan, Pantalan. Mo ni lang Seawall Park hindi. Ikot sa Prince Warehouse Club. Narao. Napod siya yung mga lingkuranan, sa lingkuranan dito sa kanang kuan. Ay kahoy. Ugnaw kayo diri ang mga kayutit, kusog kayong hangin gikan sa dagat. Na magpahangin-hangin pud ni kadali. Ay na lang bawa sa problema. Diba? Paul? Kasi may shout out na Paul. Sorry. Uy, no. Ako na siya i-shout out. Ito sure eh. Naraong onay, likod. Grabe ba ani? Salamat siguro mga kayot-yot. Yo. Masa ang Christmas tree no? Napatog naman dito. Aturo ko sa kay Col. Col. Uy, na may antipara na kabilin.
Bye.